Maayong buntag sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Ani ano usab kita karon sa atong YouTube channel. Welcome sa tanang mga subscribers, viewers ug sa atong mga sharer. O God is good all the time. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. So atong hisgutan karon mao ang Son of God. Ikaduhang personas sa Holy Trinity. Si Jesus adunay nagkalain-laing pangalan. Jesus, Emmanuel, nabuti pasabot, God be with us. Ang Ginoo nakig-uban kanato. Christ, Lord, Master, Logos. Ang buti pasabot, Word, pulong. O Son of God, Son of Man. So si Jesucristo mao ang ikaduha nga persona sa ato ang pagtulunan o teolohiya sa mga Kristiyano. O giila nga anak sa Dios sa duha ka okasyon. Adunay duha ka okasyon pinaagi sa tingog nga nagsulti kabahin sa langit. O makita sa New Testament ingon nga naghulagway nga anak sa Dios. Mabasa nato dinha. Ato niyang ipasabot og asa nang dapita. Si Jesus gitawag nga anak sa Dios o Son of God, ug ang iyang mga follower gitawag og Sons of God. Dunay S. Ang titulo nga anak sa Dios nagmatuod nga si Jesucristo balaan. Diha sa kinaiyahan balaan siya. Labaw pa sa 40 kapanahon nga atong mabasa diha sa Biblia. Ang mahitungod sa anak sa Dios nga nagpunting kini ang iyang pagka-Diyos ug siya ang Dios. Anak sa Dios nga nagpuyo sa yuta taliwala sa tao o katawhan. Anak sa Dios nga mao ang pangulo sa tanang pangulo. Hari sa tanang mga hari. Siya dili hari sa mga bisti nga hari unon, kundili siya nagpaubos sama labaw pa sa ulipon nga nag-alagad kanatong tanan. So siya prinsipe nga maghuhukom. Ingon nga nagkupot o naghupot sa otoridad gikan sa Dios o gitawag nga anak sa Dios. O diha sa Holy Trinity atong makita diha sa atong doktrina naghupot og usa apan tulo unsa man kini nga co-eternal and consubstantial personas nga mao ang the Father, the Son, the Holy Spirit magkasama. Isa lang ka Diyos, tulo ka personas. So si Jesus mao ang Son of God and Son of Man. Ug nasayod kita nga nagpakatao si Jesus ug nagpasabot ug mianhi sa yuta nga natawo pinaagi ni Mama Mary. Mabitaw nga si Mama Mary atong irespeto kay siya walay buling sa sala. Ug inahan siya sa anak sa Dios nga mao si Jesus. Dili Dios si Mama Mary, kundi gadibusyon kita ni Mama Mary ang iyang pagkainahan sa Dios. Maklaro kay na nato nga nag-ingon ang anghel nga ang gahom sa Dios magpabilin kanimo. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, anaa kana sa Biblia. So, si Jesus nagwali sa tibuok Israel. Nasayod siya nga kining isipon nga mapasipalahon ang iyang kaugalingon ang anak sa Dios. Ug ato kining mabasa diha sa Mateo 27:43 nag-ingon, misalig siya nga ubanan siya sa Dios
ug miingon nga siya anak sa Dios. Tan-aw nato kung luwason ba siya sa Dios karon. Gibugal-bugalan si Jesus sa iyang pagkaanak. Nasayod siya niini nga ang iyang pagkaanak sa Dios pasipalahan sa daghang mga tao. O klaro og makita kana nato. O si Jesus usab diha sa gospel makita nato nga adunay 102 times ang iyang pagkaanak sa tao. O 76 times sa iyang pagkaanak sa Dios. O si Jesus giproclaim nga siya ang Ginoo was his father. Nga ang Ginoo was his father 54 times. O atong mabasa sa John 8:47. Ang mga tao miingon kaniya, wala pa gani kay 50 ka tuig. Unya mo ingon ka na nga nakita nimo si Abraham? Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo. Wala pa gani mataw si Abraham. Ako mauna. So dinha nagsugod nga na-proclaim nga ang God the Father, God the Son, usa lang. So, si Jesus, atong makita ang pulong I am. Mabasa nato sa John 8:58. Sa giingon na ganina. O atong mabasa usab sa John 6:35 ang pag-ingon niya, I am the bread of life. Ako ang unsa man? Bread of life. John 6:35. Nag-ingon, si Jesus miingon kanila, ako mao ang pan sa kinabuhi. Ang muari kanako dili na gayud gutomon, ug ang mutuo kanako dili na gayud uhawon. I am the bread of life. Ug miingon usab siya, I am the light of the world. John 8:12. Nag-ingon si Jesus sa mga Parisiyo, ako mao ang kahayag sa kalibutan. Ang magsunod kanako dili na gayud maglakaw sa kangit-ngit, kundili makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Sunod, nag-ingon, I am the door. John 10:9. Ako ang pultahan, ang mosulod agi kanako maluwas. Makasulod gawas siya, ug makakaplag siya masibsib. O sunod, mao I am a good shepherd. Nga atong mabasa sa John 10:11 nga nag-ingon, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay nga andam magpakamatay alang sa mga karnero. O mingon pa gyud siya, I am the resurrection. John 11:25. Ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang magtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi. I am the way, the truth, and the life. John 14:16. Ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. I am divine. John 15:1 nag-ingon, ako ang matuod nga punuan sa paras, ug ang akong amahan mao ang tig-atiman. Ug ato sab kining mabasa nga diha sa Old Testament anaa na kining I am. Nga nag-ingon diha sa Exodus 3:14, ang Dios ngadto kang Moses. Ang Dios miingon ni Moses, ako mao ako. Ingna ang mga Israelita. Siya nga nagpakita sa iyang kaugalingon nga ako mao'y nagpadala kanako nganhi kaninyo. So klaro kaayo mga kaigsuonan ko ni Kristo. Nga si Kristo manluluwas
gipadala sa Diyos, God the Father, tungod sa gugma sa God the Father nga walay kondisyon, iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Jesus nga mao usab siya mismo nagpakataw pinaagi ni Jesus. Tungod sa dakong gugma nga walay katapusan, unconditional love. Ug diha nakita ang tinuod nga gugma ni Jesus Christ o sa atong Ginoo diha sa kamatayon sa krus, sa pagbitay niya sa krus, mga kaigsunan ko ni Kristo. So tataw og klaro kayo mga kaigsunan ko ni Kristo nga ang God the Father, God the Son, God the Holy Spirit are one. O mupadayag o mipadayag, una mao ang God the Father, ikaduha mao ang God the Son, ang ikatulo mao ang God the Holy Spirit. Kay si Jesus mubayaw naman sa langit, iyang giingnan ang iyang mga tinunan o mga apostoles nga mangayo ako sa amahan o bag-ong manlalaban nga mao ang balaang espiritu. O dinha karong Domingo pohon mao ang Pentecost Day nga mao ang ato ang birthday sa atong simbahan, nga ang Holy Spirit mikunsad ngadto sa mga apostoles o sila wa nay kahadlok nga misangyaw sa kamatuoran. Kay nag-ingon ang Dios, I am your strength. Ug ako ang makig-away sa inyong mga kaaway diha sa inyong mga mission sa kinabuhi sa kalibutan. Sumao ni mga kaigsunan ko ni Kristo nga karon atong nahibaluan nga ang God the Father, God the Son, God the Holy Spirit are one. Usa ka Dios, tulo ka personas. O ang nagauban kanunay kanato ang tulo. Nga sa pagpanguros nato in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Nga sa tibuok na tong huna-huna, sa tibuok na tong kinabuhi, sa tibuok na tong matagkilid, anaa ang Diyos nga usa, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. So, dili na ta mahadlok. Unsa bagoy di mahadlok, sister? Ikaw gani mahadlok, mangani ka magpa-injection? So, anaa nato ang tawhanon nga kinaiya. Apan kun mutawag kita sa balang espiritu, kay naa na nagauban siya kanato, siya ang muhatag kanatong kadasig kalig-on. Sama sa mga apostoles nga andam nang nagpakamatay sa pagserbisyo, sa pagsangyaw, sa pagsaksi sa kamatuoran. Sa unang panahon ginapatay ang mga magsangyaw. Karon unsa may nahitabo sa mga magsangyaw, patyon usab pinaagi sa pagdaot o sa paglibak. Sangyaw man lang na siya, pero mao man lang gyapon na iyang kinaya. Pero be positive. Kung adunay mo ingon anak nimo, praise God. Kay nakita o mahibaluan nimo ang imong kakulangan. So, sa atong pagsangyaw, dili kita perpekto, pero ang Ginoo mo ay naghatag kanato kalig-on ug siya ang misulti ug gigamit lamang kita. So, maayong buntag ug daghan kaayong salamat mga kaigsunan ko ni Kristo. O ayaw ka mo kalimot sa pag-subscribe sa ato ang YouTube channel.